Hello everyone, have a nice day. This is Rowling B. Palanas, a Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management for the final requirements of our Human Behavior subject with our instructor, Ms. Wendelin Abiro. Ma'am, today I will be going to discuss or to tackle the topic about creating the organization culture. But before that, let us put first our presence to the Lord. Let us pray. Our most gracious Father in heaven, Lord, thank you for this wonderful day that you've given us. Thank you, Lord, for the gift of life. Thank you, Lord, for the knowledge and wisdom that you are about to shower us. Lord, as you are about to discuss today, please open our hearts and minds that we could be able to catch your simple sense. Lord, not only are we about you, as you as Lord, forgive us all our sins and trespasses against you. All these things, Lord, we ask and pray in Jesus' name. Okay, so creating the organization culture. So what comes up in our mind when we talk or when we heard about the words organization culture? Well, according to research, organizational culture is the set of values, beliefs, attitudes, systems, and roles that outline and influence employee behavior within an organization. So when we talk about organization culture, so naadiri itong uh, how should the company takes a good relationships or handle a good communication with their stakeholders. So ang stakeholders, man si employees, ang customers or clients nato, ang ato ang mga shareholders, investors, and as well as the business owners. No? So when we talk about organization culture, so nadira ang behavior sa mga stakeholders within a company. Okay, so creating a culture in the company is a crucial to customers or clients. So this means na we as an entrepreneur who starts a business or a first-timer business owner, it is important to engage a good relationship sa ato ang mga customers or sa ato ang mga clients. Try to think of a business nga kanang walay good relationship sa iyang customer. What should the possible outcome? So, di ba na posible nga dili jud mo progress, wala jud success ang iyang business. Kung kay syempre let us always remember na ang customer is one of the most important sa business, no? Kinahanglan kayo nato sila kay kung wala ang customer, walay pulos ang atong mga effort, walay pulos ang ato ang management sa ato ang business kay we need our customer para sa ato ang business. So in an organization, in a business, the company or the business owner should have a good relationship sa iyahang mga clients, iyahang mga customers, and that is one of the organizational or organization culture. Well, however, as the company grows and becomes successful, it usually develops a culture that distinguishes it from other companies, and that is one of the reasons for its success. No, so if ang usa ka company or ang usa ka business mo grow na siya, so of course it will leads to a success, no? And with that in that case, in that ways, no mahimo na siya nga it is usual na nga ma-develop na gid na siya nga culture nga different culture from kung unsa ang uban nga company nga nag-manage, no, different culture compare sa uban nga company sa ilang nga management, no? So and remember nga kana siya nga culture, kana siya nga good relationship with your stakeholder is one of the reasons for the success of the company or for the business. So, in other words, a company succeeds as a result of what the company does is strategy, and how the company does it is its culture. No, so it means nga so kung ang company nga nakitaan siya og kanang success, no, as a result sa iyahang kanang kung unsa ang ilahang pag-handle, kung unsa sila pag-manage, so nana dira gigamitan na siya og strategy. And how the company does it, its culture, no, kanang regular lang nga kanang mga flow sa sa company, so wala siya ginatawag og culture. But kung nana gani siya success, nana siya progress, nana dira involved si strategy, so gigamitan na siya og strategy. Okay, so the culture is linked to the strategic values, whether one is starting up a new company or trying to change the culture of an existing company. No, so as an entrepreneur, as a business owner, so it is let us always remember good nga when we adapt culture, no, kung adapt tawag culture sa ato nga company, dapat yun nga it will link to the strategic values, no, whether bago ba na nimo nga create nga business or gusto lang ka mag-change o culture sa imuha nga nag-exist na nga business or company. So, always remember lang nga dapat kung mo-apply ta og culture, dapat nga mo link siya or dapat mo fit siya sa mga strategic values.
And so that here are the process on how to create an organization culture. So first, step number one, formulate strategic values. Step number two, develop cultural values. Step number three, create vision. Step number four, initiate implementation strategies. And the last step, step number five, reinforce cultural behaviors. So uh, the first two steps in the process of creating organizational culture involve establishing values. No, so in order to formulate strategic values and to develop cultural values, we have first to establish values. So first is the strategic values. So what is the strategic values? Okay, so strategic values are the basic beliefs about an organization's environment that shape its strategy. Okay, so mo ni siya ang values na ginagamitan na og strategy. They are developed following an environment scanning process and strategic analysis that evaluate economic, demographic, public policy, technological, and social trends to identify needs in the marketplace that the organization can meet. Okay, so best example ani is sa ato nga generation karon. No, so we are used naman no sa mga online shopping like Shopee, Lazada, TikTok Shop. No, so uh, mostly sa mga tao karon is gusto na lang nga easy shopping, maglat na lang sila silang gi-order nga i-deliver. No need na sila nga mo kanang mo exert og effort no nga moadto pa sa Zamis para magpalitan ng nga product o para magpalit sila nito. So, sa ato karon is kanang we are common use sa mga high technologies na no and isa na isang online shopping. So if ikaw tong business na naka-stall, ikaw galing na stall no or kaning mall or unsa na diha. So imong kabalo we are known na trend na kayo or gina-use na kayo sa mga tao karon ng online shopping. So we will find an strategy plan no nga unsaon nimo aron nga makasabay ka sa karon nga generation. So as I mentioned ganina nga you will do an scanning process and strategic analysis that evaluate economic, demographic, mga public policy, no, using technological and social trends. No, so mangita ka og ways, mga strategic plan nga dili ka mabihind sa kung unsa ang demand sa market nowadays. Okay, so the second one is the cultural values. So these are the values that employees need to have and to act on for the organization to carry out its strategic values. So mao pud ni siya ang values that we need to develop no nga na kay mga gipang follow no from the word cultural na kay sundon or para nga mahimo siya nga kini mahimo nga ang imong business is fluent ang process ang ihang dagan sa imong nga business. They should be grounded in the organization's belief about how and why the organization can succeed. Organizations that attempt to develop cultural values that are not linked to their strategic values may end up with an empty set of values that have little relationship to their business. No, so sa akong ginaingon ganina nga kung mo-adapt ta og culture sa ato nga company or sa ato nga business, dapat nga mo link jud ta or mo sunod jud ta sa kung unsa ang mga strategic values, kung unsa ang mga strategic values nga kinahanglan para nimo nga sundon or mahimo nga fluent ang imong nga company ug makakita pug og result nga nindot no, progress sa imong nga company. In other words, employees need to value work behaviors that are consistent with and support the organization's strategic values, low cost production, customer service, or technological innovation. Okay, the third step is to create vision. The vision is a picture of what the organization will be like at some point in the future. It portrays million how the strategic and cultural values will combine to create a future. So after na to nga ma-develop ang ato nga strategic uh, values o ang ato ang cultural values, so an entrepreneur and a business owner dapat nga mo establish pud ta og vision sa ato ang company para sa iyang direction. No, so in a business importante jud kaayo man na kay vision. Dili man pwede nga moingon lang ka dira nga bahala na mo lahutay ni or dili wala ka kabalo sa imuha nga padulngan no so in a business kung involved ta og business dapat na kay vision nga unsa bang imong pananaw ana nga sa imong nga business in the future kung naa ba kay plano nga mo success na so it is really important na mo create gyud ta og vision sa ato ang business or sa ato ang company nga okay so here are some examples here. An insurance company might establish a vision of protecting the lifestyles of 2 million families by the year 2020. Okay, so in this example, when we say insurance, no, so expected na nga si clients, ang iyang nga ma-receive in return
no is kanang financial support no sa panahon nga wala ta kabalungan na moabot nga tragedy sa iyang family, sa iyang kaugalingon. So when we say insurance, depende na siya kung unsa nga ang gi-offer ng insurance sa company. So it's either life insurance, napoy health insurance, napoy mga vehicle insurance or car insurance. May nanano nga kung life insurance siguro kung mabot ang kamatayon sa katawo na siya madawat nga financial. So katong ihang data-datahan ginahulog-hulugan so makuha to niya pag-abot sa iyang death no or pag-abot sa death sa iyang mama ba or sa iyang papa. So inana kung yung putag health insurance, it talks about kanang na mahitabo nga nagbalatian no na ospital so na siya makuha na nga financial support sa anang insurance company. So sa example ng insurance company sa iyang vision is gusto niya nga makahatag siya og protection sa lifestyle sa 2 million families. So ang iyang vision adto is makahatag siya og serbisyo no sa 2 million families no. So dili lang siya gusto nga tama na siya maka-cater og 100 families, 500 families no. So gusto gyud niya nga maka-cater siya, makahatag siya og service sa 2 million families nga maka-support siya ana no. So inana that is one of example of how to create a vision kanang naa kay ginatan-aw ba in the future nga mao ni dapat ang mahitabo sa ako nga company in the future sa ako nga business for in the future. So mga inana nga naa kay gi-look forward na kay kanang goal no. So sa imong nga business or sa imong nga company. Okay, the next step is to initiate implementation strategies. So this is to build on the values and initiates the action to accomplish the vision. Okay, so naa naman kay gi-target nga vision, so naa naman kay vision, so naa na kay gusto nga targeton para sa imong nga company. So naa na kay gi-look forward para sa imong nga company. So ang sunod na nimo nga buhaton is imo na pud na siya nga imo na pud nga initiate kung saon siya pag implement no nga aron nga ma-accomplish nimo to siya nga vision. So it's either magpakanda ka og kanang seminar sa imong mga employees aron nga ma-train sila kung saon paghimo og good communication sa ilahang mga clients aron nga ang kato ilang mga clients is maka-recommend pud sa imong mga company sa imong mga business. So in that case magkatag-katag siya mo spread ang imong nga ang news no nga about sa good service sa imong nga company. So inana na possible nga ma-accomplish gini mo siya. So magkadaghan ang imong nga clients. So para nga makuha nimo ang imong target nga 2 million families, so dapat mo initiate ka kung saon pag-implement og mga strategies aron nga ma-accomplish nimo siya nga goal. So and the last one is to reinforce cultural behavior. So the final step is to reinforce the behavior of employees as they act out the cultural values and implement the organization's strategy. No, so okay, so when we say reinforcement, so depende na siya. It's either in a positive or napod siya negative. No, so if we say positive, so nakakita ka og good for performance sa imong mga employee, ganahan ka sa ilahang how they do their work, no, how they cooperate to the company. So ang reinforcement kay imong buhaton ana, so mag-involve ka og mga awarding kanang that desired to their kanang behavior no maghatag kag mga awards will give kanang recognition sa ilahang good for performance sa mga company. So in that way ma-appreciate pud nila nga naaday pud sila value sa imong nga company. So it is one of the kanang pag-reinforce no nga kung positive ang imong nakita sa ila, so maghatag ka og feedback, maghatag ka og reward no nga deserve nila kung unsa ang ilang performance sa imong nga company. On the other hand po, if ang nakita nimo nga performance nila is negative, dili maayong nga performance, nagbuhat sila og mga actions nga dapat dili gina-apply as an employee. So ang reinforcement kay imong buhaton ana is mag-conduct pod ka or mag-involve na ka og mga kanang removing or mag-lecture or kanang maghatag ka sa ilaw kanang disciplinary actions no pagpa-encourage sa ilahang aron nga kato siya nga mga negative actions, mga negative behavior dili na nila ang i-apply sa imong nga company no. So in that ways mahimo nga consistent ang imuha ang progress sa imong nga company. So that is the last part of the the last steps of the process of creating organizational culture no. So you have to reinforce the implementation of strategies no. So kinahanglan gyud mo nga i-check ang ilang mga performance, ang ilang mga behavior sa imong mga company. So that would be all. Thank you and God bless.